Eh, 30 ka tuyok ha. Ito. Ito nga ginaniyog mayo. 4, 5, 6, imagine ng rolls. 8, Pila na 30. 11, 14, imagine ng rolls ha sa tumang bangal. Lupong kay kabubang. Sabay, hoy! Paak na! Hoy, sa tumangan! Sige, sige! Wala yun! Ay, katawa! Hindi lagi pwede sa kuwan. Dapat katubangat. Si katubangan. Katubangan lang ka na. Sige yun. Bakit yun ulit? 200 kayo na eh. 200 ko. Sige ka na. Ka na. Ibalik yun. Ibarantoy. Titi. Ako kumapsan o. Dali ah. Kapit na yun. Ay di mo ganahag 400. Nuwa na. Stop sa. Oh, kana. Hawiri daw. Sige. Araw nga gawin ng tayo. Natulak tawa. Kilig. Matang-tang na ron. Ay, kuha. Sige, awit. Ibitay kay Dantay. Otro, abig ka lang. Ay, awit na, oy. Masa. Ay, pakilan. Dali mo. Wala yung pikas up mag disadvantage kay mo. Oh, napana pa. Apit na to. Oh, pikas up na kay. Urot na ila. Kailangan maurot sa baba. Usa pa unanay. Utan na dali ah. Unit to na. Ayo. Wala na yung punto na. Napa. Mabukog na mula ang duko. Oh. Isa din, alam niya tumilan o kisang grupo maiuna, mudaog. Oh, ito yung lon. Ito lon. Dugnaw. Ito yung Dosyentos si Dokyo, 200 si Titing. First batch silang Dokyo si Titing. Sila may mamayot. Second batch ika, pwede ka ba na? Di ko mo apilbuseng. Sige lang tayo. Pakita ko anay usa ka makay mong bangal. Ulit. Sige, next batch. 200 gihapon per ha. 400 tanan. Sige boss. Ikaw nang kado, tarunga ha kay para sa purok ni imong madagan. 25 ka tuyok gihapon.